Bantay bitaw ug di ko nimo tagaan, ug dili ko nimo tagaan, biyaan na teka. Pim, ay lakaw. Ngano naman pod Renz? Unsay problema? Isa rang hangyon ako sa imo Pim. Unsa naman pod na Renz? Ayaw pa si Kitty si kuya. Katilaw juga sa kuha. Renz, ikaw day sa aran, di ba masakitan ka? Tama ka, pero tama na. Renz, dili ko magdumot, pero dili pug ko kalimot. Maunay sayop nimo. Ako pa to. Seryoso kayo. Ate, asa man ka? Ara, kita kang bugoy. Una-una na pod. Suri-suri ramang good. Ngita baya ka ni kuya. Ara, di ba amigo man ta? Amigo, pero Ay sus, kana raman di ay. Okay na ni Ara? ay uki, uy. Ay, salamat. Salamat ate. Bye. Bye. Naunsa, ampun niya akong motor. Ay, guba, ampun ni. Goy! Lah, namay nanawag ron. Bim! Bim, naligi ka. Goy, sibat-sibatan jud ko nimo ba? Naara man day ka diri, nya sibat-sibatan pa ko nimo. Wala man god. Guba ang god ang motor god. Ayay. Gisulong na po si kuya. Tagsa ang joy babae tarong ron. Kasagaran, mga badlongon. Yes, salamat. Wadyo ko ng gwapo. Kaya nagwapo ko, hasul kaayo. Unsa man ka, Bim? Nanulong naman pug ka. Alangan, imo ra man kong gipaasa. Unsay gipasa? Wala man. Di ba niyon ka nga tagaan ko nimo grabit? Paabot pod, wala pa man nakaanak. Oy, muputi na lang ang uwak. Isa na ko nimo kabulan di pahulat, unya dili pa ko nimo tagaan. Tuwa na si kuya. Sige, manggugpaasa. Karon, kipaningil na. Sige lang, Bim. Kung manganak na, tagaan ti ka. I-sure ha, i-sure gyud. Tuwa na, gitudlo na. Murag na utang. Sure lagi na, Bim. Sunod bulan. Bantay bitaw ug di ko nimo tagaan, ug dili ko nimo tagaan, biyaan na teka. Tuwa na, gitulak na. Luyang kuya, oy. Agtuon ako, be. Pin, ay lakaw. Ngano naman pod Renz? Unsay problema? Isa rang hangyon ako sa imo Pim. Unsa naman pod na Renz? Ayaw pa si Kitty si kuya. Katilaw juga sa kuha. Renz, ikaw day sa aran, di ba masakitan ka? Renz, Bim, undangan ninyo na. Makasalara mo sa Ginoo. Bim, tama ka. Pero tama na. Renz, dili ko magdumot, pero dili pug ko kalimot. Paasa ka nimong kuya. Maunay sayop nimo. Ako pa to. Seryoso kayo. If I had to live my life without you near me, the days would all Sa muka ng bayhanan ni oy. At tuon, be. Oh, ngano mo dool man kagoy? Bim, sorry. Undangan ninyo na. Yapan tubog-tuba. Renz, suya man. Suya na ya. Karon mo. Wala, Bim. Dagan, Bim. Suko na si Renz. Karon mo ha. Tana, Renz. Tagam jugang bayhana ka.